Kasukaon ka? Labaning mo? Okay ra ko. Ayaw ka balakan ako. Oo. Dok, galit man gusto ko panahon. Kung Oh. problema na kung nakaslaw. Hindi mo matagpo panahon. Galit man sa. Galit lang sa puso ko panahon. Oh, Oh, anak. Oh, sige yun. Cecilia, aguan. Mabasa ka. Ipandugin niya akong jacket. Ayaw na. So, walang garo. Murag, may roof. Ha? Unsa? Inuo ko. Diyos ko! Galit ang aming kusog ang hangin! Cecilia! Jud! Cecilia! Kalain yung batasan sa panahon. Uy, tanawa ra. Kalit akong may undang ang uwan ang kusog ng hangin. Kalit man unos. Uy, nga init man takay ito pagika ng mga ganihas isla. Uy, sila si Daisilia ka, no, og si Doc Jude. Kumusta man ka sila? Nakakika na maka sila ganiha. Wa ba ka sila maaptig unos dito sa laod, no? May text ra ba to si Daisilia ganiha nga mugika na sila? Nakakikan maka sila dayon? Ahak, nabalakan hinuon ko da. Di na ra ba makontak ang iyang cellphone? Hasta sab si Doc. Ay, Ginoo ko. Walang unta sila makadaynog gikan ganiha. Ang walang unta. No, Diyos ko. mao na kini ang akong ipasabot. Nagdalag yung dimalas nga tubabayanas kinabuhi ni Jude. Oh my God! Usa din nahitabo karon sa atong anak kontrado, ha? Si Jude! Si Cecilia! Si Cecilia gyud ang nakaingon ni initanan. Kung wa pa lang unta siya mo uban ni Jude, dili unta sila sundon sa disgrasya. Jessica, waysa si Cecilia. Dili niya kagustuhan ang nahitabo. Dili siya ang nanag-iya sa lakat sa panahon. Iampo na lang nga luwa si Jude o Cecilia. Ingon man ang uban pa nilang kaubanan. Let's go. Mangadto kita sa marina. Finally, di ka balik lagi ko sa Pilipinas. Let's go. Masurpresa silang tanan yung dali kong pagbalik. O sa wag ko pagpahibaw nga, mauli ko karuan na. I can't wait to hold you in my arms, Cecilia. Magdali ko, para maabot ako sa mansyon. Usay na tabo ni Cecilia. Ha? Kaitawon siro. Kasakit na akong abaga nga imong gikuptan. Nukukot ka. Tumaga ka, usay na tabo! Agay pangita lagi tawon sila si Cecilia og Doc Jude unsa. Ingon man ang uban pa nilang kauban sa baga nga ilang gisakan gikan sa isla nga ilang atuan. Agay. Shit! Agay. Ano ray? Ako yan kitawon ang duha ko ka baga. Ay ako maninoy na pahimong tanin ni ay. Pero wow, unsa man to ay? Nabalaga mo to sa ginangatan sa iyang asawa ug igsoon. Oh, unsa to? Nabalaga? Oh, nasuko to si Sir Andro sa pagkasayo nga nag-uban sila sa Cecilia og Doc Jude. Si Jude Contrado. Si Jude. It will be okay. Hinaot ponta. Nga luwas lang si Jude. Hinaot ponta. Papsi. Andrew! Andrew! Andrew, anong niya ka? We talk about it later, Mami. Usay na balita, Papsi. Oh, wa pa iyo. Padayon pa ang search and rescue operation ang tudkaron. Pero nag-uban sila si Cecilia o Jude. Nasayod ka na sa imong asawa. Iyang gipamugos ang iyang kagalingon nga muuban sa lakaw ni Jude dito sa isla. Oh, Jessica! Sa akin si mong asawa, Andrew. Siya ang tuyo sa bawod nga hapakon. Tungod kay makasasa siya. Ug naangin lang ang imong igsoon. Jessica! Dili ka na mauwi. What? Labanan mo na sab katong Cecilia? Andrew! Oh. Andrew, anak! Asa ka paingon? Nakita mo na ang imong gibuhat. Wa ko'y gibuhat ka daotan, Contrado. Igo ko lang gisulti ang matuod nga usa ka magkasasa ang iyang asawa. Jessica! Sir Conrado, unsa na balita, sir? Nakita na ba sila si Daisy og Doc Jude? Otro pang buisit. Wa pa iya.
Ingat pamitaw ko man ako kusbang katulong ko sabay nila. Mas maayo pa unta. Aron lakip ka unta sa nawa karon. Jessica! Andrew! Oh my! Ay, kay masuna sa heard the news. Oo, saan balita nila ni Jude? Dili ba uhay ka na kayo sa balita alang sa sakay ni Gugma, Monik? Kagahapon pa silang gipakita. O garon ka lang magkabalita. Ha? Aren't you so lame for a girlfriend? Wow, ha? Kung magapanginsulto ka, mura sa kang perfect nga pagkapana. Nga naman ikaw. Nga nung ni Akaman din, nag-inom-inom o pino all alone morning. Shit! Dili pa siya patay. Oops. Wrong word. Is agony okay in a place of mourning? Go home, Monik. And let you mourn? Oops. My bad again. Ibisi ko. Go home. Unungan ta ka. Nabalakas ako ni Jude. Oh, shit. Shit. I should have been with him. Og dili ang duhay dakway ni mong asawa. Bakoy ang ibig sulti. Nope. Not gonna happen. Shit. Kayo sa manahin mong itawag sa imong asawa. Sa usa ka asawa nga miuban sa igsuon siyang bana nga nakagusto niya. Huwag walang gani magpahibaw ni mo, di ba? Ali ba makapaduda, Andrew? Kung unsa yo'y iyang motibo? Shut up. Andrew, Jude used to be mine. Not until miabot siyang kinabuhi ka ng imong asawa who's been playing innocent aron makuha mong managsuon. Huwag ka masab. Dali nga na das yang pagpakaroon nun. That's it. Go home now. No. Magpabilin ko din hangtod nga makabalita ko sa kanta ni Jude. Okay, bahala ka. Buhay ang akong bukton. Why? Makapaso ang akong kamot. You're pestering me. What? Actually, pabor ni Alang nako ni Andrew. I wish mamatay na sila si Cecilia o Jude. Aron sa ingon, maako ka na, Andrew. Should I go out and wish upon a star? Why go out when I can get inside your room, Andrew, and make my wish come true? Okay. Bitbiton ko kiningo sa kabutilyang bino, paingon sa iyang lawak. Andrew, I'm coming. When you wish upon a star, makes no difference who you are. Anything your heart desires will come
Ingon bitaw kung wala pa, kay gabit-bit pa magkaan ng botilya sa bida. Pero, asa man di ka paingon, ma'am, magibit-bit na ni ba? Wanna know? Mahima? Come closer. Ah, sige, sige. Niyan, gusto mo jul, ma'am. Shh, lagi ka. Shh. Gwapo si Andrew, no? Oo, ay, gwapo ka ayo. Pues, mamatay ka sa inggit. Lo, hanggaw yan na. Mamatay ko na ko sa igit. Di ba ko itawa na ay? Hala no ay. Tanawa na ay. Nagsigi ugizi pa ingon sa taas ay. Hala oy, asa man na si Za. Ay, mura na ba kay baw? Agay, ay. Mura kibaw na kung asa na pa ingon ay. Adto na sa kwarto ni Sir Andro. Pantay ka lang ako babayana ka. Inig ulit nilang Sir Choro ni Cecilia o. Isumbong tagi ka ba? Pero ang pangutan na, hala no, maulit ba ka silang buhi? Hala no, ay daoy yan. Ginoo ko ha, luwas lang utan silang duha. Hinaot pa unta. Bullshit. Di ko makatuok. Di ko mahilo na ang magunahon na kang Cecilia. Tigalig. No. Nung nag-uban man sila si Yoda, nung ako na ipahibaw ang mag-uban sila. Ano? Bullshit. Di na inunuwas kung nahuna ang isultin mo na ka. Kayon sa maday itawag ni mo sa usa ka asawa nga miuban sa igsuon siyang bana nga nagagusto niya. Ha? Ugwa lang kani, magpahibaw ni mo. Dili pa magapaduda, Andrew. Kung unsa gyud iyang motibo. Cecilia. Oh. Monique? Go out. Gusto kong paway. I know you can't. Bosa, tabangan di ka makapaway. Ang paggawas mo gikandidiha ang katabang na ko. Get out. You can't easily show me away. Nasahit ka kiniya na, Andrew. Monique, mahimo ba naglabad ang akong o? Hinungdan nga pagkawasan ko ni mo. Huwag ko niya unsa man. Muhila ka? Oh, my. Go on. Let me see you cry like a baby. Aron sa ingon, gagsun na kaghugot sa kuntukan. Then it's up to you. Kung sa imong buhaton. Kung ginahan kang musunod sa buhaton sa sakapata. Ito sa dughan siyang inahan. Go on. It's all yours. For free. Less the milk, of course. Just the pleasure and... Shit. Di ko siya pipigilan when he comes. Shoot. Damn! Here you are so miserable. Samtang matamasahid ko na sa kibuhat karon sa mga asawa o igsoon. Kung tinuot pagyod nga nalunod sila. Oh! Nalunod sa lawas nung kalipay. Bitch! Sige! Kasuko nga ito ni Cecilia, Andrew. Dili siya ang ani mo. Get mad at her. And I will be just right here beside you. Should we start? I will make sure na malimot ka sa tanang ipati mo, karon, Andrew. Nay, Silya.
ginawa sila sa dagat. Nakita ng uban niyang mga kauban. Ug patay ng duha. Ang driver na lang sa pambut ug ang usa sa mga volunteers ang nakaplagang buhi na nagpauto-uto sa dagat. Apan sila si Jude ug Cecilia, wa pagihapon makiti. Dili tumuhunong sa pagpangita nila. Buhi man o patay. Oh, Oh my, Jude! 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 Kung makagkakos ni Sir Anthony Bayhana, wakas ay maragyog tuko. Mura bay luha. Andrew. Cecilia. Jude. Jude. Ayaw na pagbangon. Ayaw pagbangon o kalit. Tingali malipong. Hain ta. Niatas usa ka isla. Tulo na kaadlaw na kalabay. Sukad na nalunod ang atong gisakyan nga pambot. Sa... Kinahanglan magpauli na ta, Jude. Si Andrew, tingalig na uli na siya. Nangita na siya na ako. Ang sakit ako. May samad ang imong o. Dapat kong kaskatig dihang natuwad ang pambot nga atong gisakyan. Sa kalit nga pag-unos dito sa lahat. Og nilawas ko ni mo. I can't let you die. Mamatay una ko. Kaysa makita kang mawa na ako, Cecilia. Jude. Og ako ba na? Hain ako ba ng mga kauban nga sakay? Wala ko masayod. Kinuha ko. Unsa kining nagpita nga tunay mo tangan? Ha? Wako ideya. Basta kay di atas sa isla, madagsa. Humantang pautaw-utaw sud sa 24 oras. God. I was so scared. Abi ko bawa ka na ako. Salamat ka na kamaton ka na. Jude. Jude. Oh, sorry. Nalipay lang ko. May dagok ng akong tiyan. May prutas ko nakitaan. Hinuga kapayas. Kadit. Oh. Oh. Nia. Kanan eh. Salamat. Kadit lang. Magawason ako. May kuha lang ko kadit sa gawas. Kadit sa. Salamat, Diyos ko. Imuming kiluwas. Tulo nagkaadlaw sa katsahito po. Mas ato pa. Mauli si Andrew karong adlaw. Mauli siya nga awa ko. O kauban ko pagkit si Jude. Labing siguro masuko siya apan kung masayod siya nga disgrasya mi sa dagat. Mag-uul ka siya. Pangitahon ka ako niya. Dili na kini mao ang akong sinina nga gisalob. Sa ato pa, kiilisan ko ni Jude. Apan matod pa niya nga wala yung tao kini maong Islam. Salamat ini mga tambal. Uy, sapayan, Dok. Unsa ni balita? May nagpangita ninyo, mga Coast Guard. Dili ko gusto may masayod sa mga tanan. Kinahanglan nga wa kasultihan bisan kinsa. Oh, Dok. Sige, makabiya ka na. I'm sorry, Cecilia. Apan gusto ko makaupan ka. Bisan sa ingon ining pagiha. Paningkamutan kong mahog ang iyong pagbati na ako. Sud sa mga adlaw nga wa kay laing makita. Ako lang.
Buhaton ako ang tanan. Nga matakli di rin ako ang imong pagbati. Ug kung may tabo na kayo na, hingpit ko na ikaw ipalayo gikan sa tanan. Ikaw na lang ug ako, Cecilia. Jude? Cecilia? Diyan ako! Ikaw ang miilis na ako? Ayaw ka pala ka. Milingaw ko. Diin ka ning mong sinina, ha? Akong naukayan diha sa payag. May namuyo tingali sa una nga pamilya din he. Namiya tingali. O gibiyaan na lang kinilapita. O uban nila mga butang din he. Tingali ko yung mga tao na puyo ayo din So yan ta sa paglipot kini mong isla. Mga yut panapang nila. Dali na, manlakaw na ta. No, Tana. Ngano, Jude? dili ka pa mahimo maglakaw-lakaw. Dako-dako ka na sa samad sa imong o. And you need to take a rest. Dili mahimong magdulay pa ta dinhi. Nabalaka na sila nato. Si Papsi, ang imong inahan. Si Andrew. Gusto na ko mapaulit, Jude. Please. Gusto na ko mapaulit. Yes, maulit na. Maulit na. I promise. Let's just wait na may makarescue nato din eh. Okay? Isali ka na ko din, di ba? Di ba? I will protect you. Dili ko katugutan na may daot na may tabo ni ba. I promise, Cecilia. Gihunong na nila ang search and rescue operation. Search and retrieval na karon ang gihimo sa Coast Guard. Ug kung mulabay kining laing duha ka adlaw, gadili pagyapon makitaan ang ilang lawas. I-withdraw na ang maong operation. I will hire divers, rescuers, and whatsoever aron para ang pangita nila. But Andrew, don't you think it's hopeless now? O naman nag-adlaw na kalabay? Imposibleng mabuhay pa sila. Buhi pa sila. Buhi pa si Cecilia. Aban kung buhay pa sila, nakita na unta sila. Oh, patay na sila. Gusto ko sila makita. Dead or alive. Nahihay ko na ang pipila kasapot na mo ni Jude. Si Mana nang nakalapay. Ug niya paghapon mi dinhi sa isla. Gikalimtan na kami nila. Tingalit nagtuwa sila nga patay na mi. Oh. Jude! Di ara ko sa luyo! Tanawa! Kadagos mga isda! Ako Di nakuha. ka ana, oy! Akong kuha. Namasol ko. Kay baw ka? Of course. I could easily adapt. Ngayon mong dinhi na taman ni Moyo. Pagsugod tag bagong kinabuhi din ni Cecilia. Ikaw lang ug ako. Layo sa katawhan. Layo sa mga nakaila nato. I could make you happy. I could give you children. Jude, Dili ka? Jude, abi ko pag... Gikalimtan na ta nila. Gikalimtan ka na niya. Nagtuon na silang patay na ta. So, magsugod na lang tag bagong kinabuhi din ni Cecilia. Ano sa'yo mo gusto? Gusto kag dakong bahay? Sige, patukuran tag dakong bahay din sa isla. What else? Alahas? Palitan ti ka. Anything for you, Cecilia. Jude, I love you. Huwag kailangang buhaton. Gawas lang ang mahalon ko. Please, give me the chance. Nadugay ko ng gihangyo. Love me, please. Jude, Few more days. Huwag ipaniguro kung makataon ka na sa pagigugman ako. Just open your heart for me. Please. I want you with me. Please. Jude, miluhot ka?
Jude, nasayod kang dili mahimo. May banan ako. Igsuon mo si Andrew. Huwag ka niya mahala. Pero mahal ko siya. Mahal tasap ka. Jude, I love you. I really do. umihilag siya. Umigaw sa kupa. Jude, iko na. Nagasulti na kita may tungod anak, dili ba? Mahal ta ka, isip akong hikala. O dili ko gusto mawa ka. Lutoon ko na ng isda. Timpihan ko na ni dito sa dagat o pagkaman. Akong isog ba? Manguha ko kahoy. Oh, no. Ako na. Dili ko gusto mahago ka pa. Uban ako. Ako kang Reyna, Cecilia. I will serve you with all my might. Oh. Diyan ka lang, ha? Buutan kayo ka, Jude. Uwi na ko wangin mo. Sobra pa manggani. Pandili ikaw ang gipitik sa akong kasing-kasing. Si Andrew. Kumusta inyo pagpangita nila? Sorry, sir, pero don't stop. Hangtod nga makita ninyo sila. Ubayad ko bisan pila. Just find him. Find her. Yes, sir. God. Bati ko ako magkahuang siyang pagkawat si Celia. I am missing you. Jude, di ka na kay gusot na to. Tuwa na kaayo. Ay, kabala ka. Ako na tapakan. Mangita kong sumpit dire. Oh, may oras ang hangin. Tingalig may bagyo. Itugnaw ka? Kadat ha? Pagkuha ko habol, ano di mong makupo? Ayaw na. May pa tayo magsusok mo habol. Oh, ang ato. Tingnan sa malagpot ang nipa nga atop sa kagusto sa hangin. Tingalig mo lupad ni. Ay! Jude! Yan ako. Ay, kadlo. Yan ako. Oh, ikaw po ning habol. Aron di katugnawon. Magdali. Ato ka sa kwarto. Aron di ka mabasa. Dali na. Ginoo ko. Padayon pagkusok na hangin og uwan. Jude, nahatlok ko. It's okay. Yara ko sa mga tupad, Cecilia. Way daw tamay tabo nimo. As long as I am here with you. Ako na isaan nimo. Jude. Basta na. Close your eyes. Just go to sleep. Sa imo niyang pagmata, muhunong na kining bagyo. Okay? Storm signal number 1 din eh. Kung naman si Celia karoon sa laot, labing siguro, ikusukuso na sa nagkong baon. Shit! I don't want to lose hope. Damn it, Storm! Stop! Mihinay ng uwan. Lakip na ang hangin. Salamat. Kayo ang urot o kawalis ang atok na nipa, ining payag. Kung may pasalamatan ng kunin hitabo karal. Bawang pinagdikit sa lawas ni Cecilia. Higa siya makatog sa kumapag ka. I wish ingon na lang unta ni kanunay Cecilia. Hindi ka matog sa akong mga bukton. Huwag sa iyong pagmata. Ang akong panagway ang una niyo makita. Huwag dili ka na imposible may tabo. Kung magpabili na kita ni ilang maong isla, Cecilia. Cecilia. Oh. Papasok ko na sa impit si Andrew sa atong kinabuhi, mahal ko. I will make you love me. You will love me. Shh. Everything's gonna be alright, my love.
Ayak na. Oh, buntag naman di ay. Oh, wala ko suka, wala ko hangin. Ang saruin. Mugawas ko. Jude! Jude, ano? Naduklukan sa bato ang akong kamot pagdingin ako nimo. Ah, Kanaog sabi. Sige na. okay na, makaya ra. Kanaog ba? Ingon ka okay ra. Nagdugo man kini imong tudlo. Dali hugasan na to. Dali. Nya pagkahuman atong tambalan. May mga tambal pa man sa medicine cabinet. Maayo kay kumpleto sa gamit ang mga tag-iya dinhi ug ilalang gibiyaan. Dali na pa. Oo. Kita ang nakapahimos. Dali na. Hugasin ang imong kamot. Ngano ba nagisi mang kadihang nadukdukan man ang imong kamot, ha? Nalingaw lang ko. Nalimot kang doktor ko? Huwag ko malimot, Jude. Pero huwag magkay planong ati mo ng imong kaugalingon. Basta ako na lang. Ana, nasabunan na. Nahuman na naghugas. Uy, Jude, ha? Kung makangisi ka, ha? Murag ginagway sakit ng imong tudlo nga nadukdukan. I can't help it. I'm so happy. Kanindot mo magpangka. Dali na. Tambalan ta ng imong samad. Yes, Doc. Cecilia, ato na ka sa payag. Init na si mo kangan. Paabuton ti kang mahuman diha. Tingali madukdukan na sad ng imong kamot. Tingali pa unyag mahukag ka na sa as. Ora ba ka maano ng buhata? Dini na lang ko. Unsa? Kaya naman, dugay ba di ay na? Basta. Dini lang ko. Bisan kung mahuman na ni. Ha? Kay? Kay gusto kong makita nga mabalaka ka na ko. Manipay ko. Jude, kanaog na diha ba? Wala ka manukdok, nahuman na. Kanaog na. Dini lang lagi ko. Digi ka manaog? No? Bahala ka, mulakaw ko. Jude! Jude! Ginoo ko! Si Jude! Nahog! Jude! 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 Wala siya maglihok! Jude! Jude, pagmata! Jude! Jude, please! Ayaw ko piyain! Jude! Huwag ko masaya doon sa kubuhaton! Kung mawa ka! Jude, please! Please! Ang kinahanglan ko ni mo! Jude! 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 Kanindot pa mation. Nga hugot ko ni mong gigakos. Jude! Okay na ka? Unsay sakit? Ay, nang imong samad. Sa akong heart. Magtarong pa! Plano ko unta nga magpakuyap-kuyap lang sa pakadyot. Aron nga mabati ko pa ang imong mga gakos. But it pains me to hear you cry. Dili ko gusto makilak. Mas una kong sakitan. Jude. Salamat na ning manok. Nya ugma, hat din na sa kuglabas ng isda sayo sa buntag. Oh, sige, Doc. Hindi Iprenda lao na kining akong relo. Ubakhay mo ibaligya. Aron may magamit ka. Mahalon ka na. Madawat ka nagmahal sa pawn shop. Ayaw na, Doc. Amo, binuhi ka ng maong manok. O, kaugalingon kong kuha sa dagat, ang mga isda nga akong ihatod kanunay din hini mo. Imorgapon kining magamit ang mga relo. Gamitan na para sa iyong pamilya. Iprenda na o ibaligya ba? Magamit imong kwartan ini. Dako kay kong utang kabubuto ni mo, Doc, sa pagluwas mo sa akong asawa kaniadto. Tambalan mo siya nga wa mangayo og bisan usa ka sentimo diri nako. Ako katong obligasyon isip, doktor. Og milantaw sab ko utang kabubuto nimo sa imong gibuhat, doktor. Usa dili ko kana madawat kanang maong relo. Kon mao. Salamat.
Okay, okay, Dok. Jude? Oh, si Cecilia, tago, pagdali, manok. Jude? Tingali ba kita kanya? Oh, Dok. Oh, Cecilia? Diyan ako! Nakadakop kong manok dito napita. Tanawa. May gikasulti ka bang tao dito? Ha? Tao? Waman. Nakita ta kang ingon og sa may gikasulti. Dito sa may puluhan sa kahoy. Oh. Ay da. Ang manok ang akong giistoryahan. Ako siyang gingnan nga, Nok, pasensya ka na. Ihawon ka na mo ron. Saon nga, nagkinahalamay makaon. Kung mauna ka luis sa manok sa. Actually, no. Misugot na siya. Unsa? Di ko makakonsentrate sa akong trabaho. Di mawas akong nahuna si Cecilia. I'm still hoping na buhi ka pa hangtod karon, Cecilia. Ug may nakabagat lang nimo ug gisagop ka karon sa ila. Budahan na ka kasi manas kat kumawa. And I miss you so. Shit. Ingo din niya batiun kung ningawon ka sa katao. It's tearing me. This is torture. How ang ko pumati. Di ko pa hunong akong gibayaran alas pagpagita nila. Hangtod na makita kanila si Cecilia. Dili ko mahunong. I don't care. Bisan mo bayad pa ko binilyon. I just want you back. Dahil ka naman dinhi sa may pampang. Nindot man dinhi sa bayan. Hangin o nindot nga lang taon ang ubos sa pampang. Nag-goal ka gihapon? Kung mahimo ko palang langoyon ang dagat aron makaabot sa syudad. Kibuhat ko na ka na. You still miss him? Sa tanong kayon. Jude. Wow. Sakita. Ako ang imong gikauban sa tanang higayon. Ako nang gibuhat ang tanan aron imong higugmaon pero siya paghihapon. Jude. Jude. Jude, nawa. Hmm? May bangka sa unahan. Oh, Jude. no. Jude, dali. Ang ayot panabang. Tabang! Tabangin mi ninyo! Tabang! Oh, no, no. Tabang! Di pa akong kamot. Anong gitabunan ni mga akong baba, ha? Tanawan no. Nakapalayo na ang bangka. Balik! Tabangin mi! Balik! Cecilia! May nakita, sir. Dili ba nga? Layo na kayo tagikan sa mga isla. Kung may survival man, o mga tao nga naan na nagmaong isla, for sure, di ninyo sila makita. Tungkol sa kalayo. I didn't even show you. Use your binoculars. Sir, Lahing ako gibati. Gusto ko mapadool sa mga isla. okay, sir. Cecilia, pamatiyawan ako. Magsulti ta. Wala tay angay pa panagsultihan. Klaro na ang tanan. May posibilidad na unta nga maluwas ta, pero imo kong gipugnan. Ngano, Jude? Ngano? Tungod kay... Gusto kong masayod sa matuod. Kang kinsa kining maong isla. Daan ako nagduda kung nganong kompleto sa gamit ang maong payag nga atong giokupar. May mga tambal pa og bugas. Imposible kayong biyaan ka ng tanan sa tag-iya ining baya. Gawas na lang kung naa ang tag-iya ini ni imong isla. Cecilia, Jude, higala ta ka.
Dili ko gusto mabungkag ang atong padakikala. Buot kong musalig nimo. Mutuo sa tanan mong gipanulti apan karon. Sa nahitabo. Murag wa na ko masayod kung unsay bakak ug unsay tinuod. I'm sorry. Jude. Sorry nga gipugnanti ka. Nahadlok lakos posibilidad nga mahimong dunay mga daotang tao nga sakay sa maong pampot. And I can't do anything to protect you. Pero posible sa makatabang sila nato, Jude. Pahinho. I'm sorry. I'm sorry. Okay na. Okay na, wala ko masako. Mahimong sa sunod hikayon. May muluwas na ato gikan din hiya. I'm sorry. Okay na, okay na. Gidawat ko na ang pagpangayo magpasaylo, Jude. Salamat. Oh, nabati ni mo? Pampot ka ron, dili ba? Jude, dali! Cecilia, kadit lang. Cecilia! Oh, dali si bidagan pa usap may bayon. Shit! Pero may pampot man nga miabot ni dapita. Ang nangita na kanina mo. Shit! No! Dili pa ko andam nga mubiya din eh. Dili pa ko andam nga isurinder si Cecilia. Ni Elsa, mingawan, pero may payag sa unahan. I'm going down. Oh, sir, paano na nagkakapingon din eh? Oh. Cecilia! Cecilia! Andrew! Cecilia! Cecilia! No. Dili ka rin mahimong mahitabo. Si Brad Andrew, siya ang mulay sa pagpangita ni Cecilia. Ug niya siya. Nakita niya ang abong nahimutangan. Oh, shit! Hugot tigig ako si Cecilia. Sir, may lalaki na paingon din eh. Oh. Brad! Andrew! That's for putting my wife's life in danger. Jude! It's okay, Cecilia. I deserve it. Let's go. Ay! Andrew! Kiagsa ko ni mo. Manakiligtas, ma'am. We're going home, wifey. Oh, they're coming home. Ay, salamat itawon sa Ginoo. Buhi gitawon sila sa Cecilia ug Dukjan. Daghang kay salamat sa Ginoo. Salamat. Well, what can I say? Nalipay ko nga buhi pahang atong anak nga si Jude. And that's it. I'm happy for our son. Ni day Cecilia di ay marap. No comment. Ala, no comment. Oh, sila na karoon niabot. Dali, Jessica, sugaton ta sila. Buwisit. Gano bang wa naman lang mamatay ka ng mabayana? Anong naluwas pa man siya? Magkalagot. Nagkuhaan na taog tunok ang akong dughan sa iyang pagkawa. Pero, here she is. Back from the dead. Makalagot. Adam? What? Dili pa ka motagbo nila. Kay motagbo na ko. Ay, excited ako makita silang, makita na ko silang duha pagbalik ba? I don't care about the dumb woman. Si Jude lang ang buot ko makita. Tatlo lamang ng bigas imong matadam. Aron usara imong makita si Dong Jude ra. Kay kung duhaon mo buka, ay maapi man imong tanaw si Cecilia. Hilom! Sige, ma'am. Oh, hoy! Huwag batasan ay.
lang nga wa mananghid. Stupida! We're home. Baby, don't cry. Muna na ko ninyo sa taas. Let's go. O gusto kang asawa ba't ka pa gustong luwak? Atong lawak? Yes. Sugod ka ron, adto ka na sa kulawak. We will live like married couples, too. Andrew, Oh, Cecilia. Papsi, I'm glad that you're okay. Papsi. Nalipay kay ko nga naluwas ka mong duha ni Jude. Salamat, Papsi. Embargohon ko na akong asawa, Paps. Oh. We did a lot of making up to do inside our room. Ay, Andrew! Andrew, di ba kitang asahan pa kunin mo? I miss doing this. Hala, inasahay naman ko na everything eh. Ay, balik ko lang ko sa agi eh. Pagkadaog na ka magkaonang, I'm sure musamot ka gutom mo niya nga akong asawa. Andrew. I'm tired, Mami. I'm glad that you're safe, iho. Sige, kunbot ka mo pahuway kon. Makapahibong kaayo. Ngawa siya malipay nga naluwas sila. Dili kaha nga may anomalya na gyud nga nahitabo nilang duha ni Cecilia. Samtang sila rang duha dito sa ilang nahimutangan. Dili ka na imposibleng mahitabo. Knowing sa matang sa pagkababay ni Anang Cecilia. Huting kayon ko kining tanan. Hangtod nga mutugan ka mo sa matuod nga nahitabo tali ka ninyong duha ni George Cecilia. Mahayan mo nga naluwas ka pa. Andrew, iputang na lang ko pa. Ang bagagnaw. Sige na ba? Ako nalay muli kay sa pagkakaroon. Kay naauban mo ang akong anak, Cecilia. Wa ko masayod kung giunsa mo paglumay ang akong anak. Apan oras nga kita nalang unya ang mahabilin. Makita mo ang buhaton ko. Karon, di ka na makalikay ako. You will have to pay for the lost times. Andrew, time pa sa. I don't need your explanation. Just hug me back. Andrew, baho pa kaayo ko. Nanimaho kong dakan. It's okay. I'm starting to like your smell. Gusto na ko subarinuhon ang paho ni mong dagat. Ay, Andrew! I miss you. I miss you too, Andrew. Very much. I may be missing you a lot. But gusto ko mahimong gentle this time. I want to start a new life with you, Cecilia. I want to start all over again. From the start. Andrew. Kaya kanila, gikan ang tuloy sa kong paingon na sa akong akta. Sa akong ilong. O karoon, sa akong hapin. I miss you, wifey. Andrew, Say you miss me too. I miss you. Then, I miss you. kiss back. Harder, baby. Longer. Cecilia. Nagkuban sila sa kwarto. Nagkuban sila.
Sabi ko, nadawat ko na talaga. Sabi ko. Mura na kong mabuhay ka mag-unaw. Kapay na lang kunta. Kita'y panahon na lang kung paangkol ko na ang iyang kumpa. Mas may pagkuha ko na lang paabot. Kamahag mo ngayon pagpati na ako sa inay. Mas may gilugos ko na lang siya. Kamu nagmahay ako. I should have tasted her lips. Her soft body into mine. Feel her into mine. Shit! Shit! Ah! Ah! Pupuan ako yun eh. Kaya ipalabay ko man ang higayunan. Ano man? Ah! Kaganina pang andam ang lamisa. Nga nung wa pa sila mga naog. Ay, nabisi pa, madam! Ikay balo na ka. Wa ko mahibaw. Ay, gusto kang ako sudian, dam. Pasag din na lang nilang. Ayaw lang sila tugawa. Muna na kita kaon, Jessica. Ay, si madam. Mura magwala may balo sa buhaton kung dugay nang wala magkakita ang banag asawa. Unsa? Andrew. Kanina pa ka nagsigi og house sa kong tiyan. I want to stay here. It's closer to heaven. Uy, Andrew, gusto na pa. Gusto na. Andrew, may dakuong lang akong tiyan. I know. Dabatin ako from here. Sabay, ipakaon si responsable ko igsuri mo ha. Ngayon sa nagrevolusyon man ang suod si Montian. Isda. Nothing else? Manok. May manok din dito. Saag na manok. Oh, really? Andrew, Hmm. sige na papangunan ako pa. Kalikuon ako. Kanina pa tayo ni posisyon na. Gamay na akong lihok. Musukod na sa gaghawak niya. Why? You don't like it? Ay, Andrew! Andrew! I know you like it. Oo na, gani. Ganahan ko. Pero gusto na akong maligo. O gusto kong mukaon. Ambot pa mo na nagakusog na hinuon kong mukaon ng mga aking mga adlaw. Tungod tingali kay naahaw mi sa kaon dito sa isla. Basin. Might be. So, mahin mo na akong maligo? Okay. Hoy! May barong ka maglahos na. Andrew, pagsulpog ba? Why? Maligo ko ba ni mo? So, barong na diya. Ha? Cecilia, nabuha ka na sa baha. Kagrinap ko ni Sigtotok sa tibok ng lawas. And yet, upagya pa ko matagbaw. So, let's go, baby. I'll bath with you. Ako na siya masabon ni mo. Wailak daw. Andrew. Dali na. Di pa ka mabangon? Samantalas na nasab ka? Ha? Kuban na nasab ka diya? Sige na. Mabangon ako. Good. You know, I miss doing this. Sabunan ka sampang na ako sa mong luyo. Smacking every inch of you. Andrew. Hey, you're blushing, baby. Let's go. Okay. Cecilia, Andrew, ganun kalit kami hunong. palit lang ningit kitang palipod. Bosa? Andrew, nalipong ko. Cecilia! I got you, baby. Shit. Cecilia! Niwala sa palipod. Shit. Hubo para mo ito. Sabi ako buhaton. Tawagan ko sila si Papsi matarangin eh. No. Ilisan ko na si Cecilia. No. Magilisan ako ko na. Shit.
Uray kayo ng natarantar ko. Cecilia, Cecilia ka dito. Danod ka ospital. Unsa na hitabo? Pero mura mo nagkagulihan ka ganina nang bilang? Ay, sila Cecilia! Kita na di Sir Andrew sa ospital! What? Ngano? Unsa yung gibuhat ni Cecilia? Wala man tingali doon. Gawas lang nga, di palamian. Ay, basig na nubraha. Ay, sorry dong, sorry. Basta sobrahan ba? Shit. Kung may gibuhat pa siya daw tangga Cecilia, malubag siya nako. Hay! Hala no? Hala no? Huwag pag yung magagituber ni bata ka, Cecilia. Hay, nako. Ari na balaga anak ko dong. Ay, nakinutan na lang ko be. May lana pa man tingali ko ba? Dok, kumusta na akong asawa? Nauman naman siya agkway og random love test. And here's the result. Wa kaya nga kabalakan, Mr. Madrigal. O siya nung dangin na siya pa rin mo? It's normal lang alang sa babae magsabak, Mr. Oh. Congratulations, Mr. Madrigal. May mo ka ng amahan. Your wife is 8 weeks pregnant. Maptos, si Cecilia? Kinahanglan nga mas mag-amping si Mrs. Sugod karon. May gamay ginabuhi nga nagsali kaniya. Risitahan ko lang niya siya mga vitamins. Ingon man gatas for her supplement. And again, Mr. Madrigal, congratulations. Maptos, si Cecilia? Maptos siya? Cecilia? Kumusta na si Cecilia? Ganong ingon niya nang ipakita mong kabalaka? Gusto ko masahid kung unsa na hitabo. Why na hitabo? She's pregnant. Sa? My wife is fucking pregnant! Ah! Pahimuslan ka. Mabdo si Cecilia. Why are you smiling? Are you insulting me? Ah! Nga nagkikulyuhan mo si June. Nga naman, labanan mo ang amahan mo gisabak! You're pregnant! Shit! Willing ako magsugod og bagong kinabuhi! Uban nimo! I was already ready to give our marriage a chance. Pero buhang ko! Buhang ko! Nga wala ko makita nga gibuhang na ko ninyo! Kini mismo sa kutubangan! Andrew, mapos ko. Yes. Yes, my wife. Mabdos ka. Nagbunga ang imong pagpakasa. Andrew, dili na tinuod. Wa ko bisan makausap makasa ni mo. Bisan sa huna-huna, wa ko ka nabuhata. Liar! Jud, sultihi si Andrew sa tinuod. Hingga siya nga way nahitabo na tong duha. Jud. Pairan ninyo ang inyong pag-insulto ka na ko, Cecilia. Mapayat ka! Andrew! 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 Ginoo ko. Jud ka nang wa makabutingog. I'm sorry, Cecilia. Jud! Usa na hitabo? Nganong ingon ni anang imong hitsura nga gikan sa ospital? May nahitabo ba ni Cecilia? Iho? Unsay nahitabo ni Cecilia? Why na hitabo, Daddy? Pero nilang duha ni Jude na Unsa? I knew it. I just knew it. Mao na kini ang akong giingon nimo. Ninyo. Taan pa ko nga dili gid kasaligan ka ng babayhana? And now, this is it. Kamakauuwa ho. Gilumpong mo niya? I'm leaving, Mommy. Unsa? No.
You are not leaving this house. Kung may angay mang mawa ni ining mansyon, kanang ginganlan og Cecilia. Di na ko kaya makikipon sa kababae. Ngawa lang kay gitunto ko, nagpamabdos pa sila yung laki. What? Oh, Conrado, murag malipong ko sa ako nabati karon. Oh my God. Mabdos si Cecilia? Ug si kinsa ang amahan? Si Jude. Nakasiguro ka ba? Conrado, klaro na lang kaayo. Bisan pa man sa wa pa sila makasal, nasayod kong may lahi na silang duha. Misamot pa nga silang duha lang ang nag-uban sa usa ka isla. Imposibleng way mahitabo nilang duha. Oh my goodness. Kinahanglan palayaso na ka ng babayhana. Nagdalan siya dangan ning atong panimay. No! Dili ko makatugot kay inyo sa palayason. Ha! Sunod-sunod sa demos pagpauli na ko din eh. O inyo pang gindaong diri nako ang inyong pagluib. Mga bitin! Andrew, tuho iko. Huwag nahitabo na pagduha ni Jude. Ikaw ang amahaning akong gisabag. Ikaw! Bagagnaw! Ha! Mami! Layas! Mami! Layas ni among panimay! Layas! Kung inyo pa kanaugon si Cecilia, uban ko manaog niya. Unsa? Jude! Mahal na ako si Cecilia. Ug andam ko manubag sa iyang gisabak. Mga hayop! Andrew! Andrew, gusto na! Kung isalikway mo siya, andam ko sa tanay gayon nga musaw niya. Andrew! Andrew, gusto na! Andrew! Ipasakitan mo si Cecilia! Andrew! Hindi mo siya ipasakitan! Inaw! Iko na! Iko na! Mami! Mami! Huwag kay katungod nga pasakitan ng akong anak! Kay! Sisigayaw! Panahon ang masayod siya sa maturan. Giisip ta siya sama sa matuod ng anak. Apan wa siya igabos! Gipasakitan niya ang akong anak! Mami! Sinagop ka lang namo ni Conrado! Mami! Jessica! Huwag kay igabos! Mami! Ganit ko ninyong batuon, ganak! Hello, everyone! Oh! Did I miss something? Monica, Dol, I'm here. kiss me. What? Andrew! O nakaimo mo pagluib na ko sa kulo. Dinhi sa inyong atubangan. I will declare my relationship with Monica. Oh! Say na. I'm sure I did miss something. Oh, Monica, let's go. Andrew! Hey, wait! Asa ka ni madada? Oh, mauban na bayasan ko. Sa akong kwarto. Let's do what they did. May no? Unsa ilang gibuhat? George, your boyfriend, is being intimate with my wife. So let's do it too. Let's go. Andrew! Sorry ha! Huwag yung kayo sa akin ha! Kakita mo ha! Giguya dyan ko! Andrew! No, di naman ko makapalipad when it comes to bed! Andrew, ako isa! Imong sa kining tanan. Ikaw ang sadan ni ining tanan? Jessica! Enough! No! Ayaw ko pogi, Conrado. Kuwang pakinis iyang pagguba sa atong pamilya!
Gusto na siya mapapasakit ni Cecilia. Gusto na ka mo! Kunsado! Popsi! Kunsado! Papsi! Pili ko. Papsi! Awa! Popsi! Papsi!